Mugahay pa na, di na. Usahay, nasa panahon nga, di na. Ingon sa mga asawa, 1 round na lang daw kaya. Tinuor yun. Taas mo tag pangidaron karon. Niyato dahil pila may ka-round dahil kayo ni... Sa batanon pa ta, edad pa ta mga 30, aw ka na, okay pa kayong atong panglawas. Okay pa kayo si tabadidoy. Pero karon na. Luya-luya na gamay. Karon tagaan tungod kay luya naman si tabadidoy nimo, tagaan tagang pampagahi, pampagana, pampalahutay ni sa kama. Turbo lang sa kalam Kuya Victor. Kaya siya 30 minutes gikan sa imong pag-inom, kumbati na ka. Pwede na usa ka semana kumbati ni ana. Ako ni imnon unya, inigdayong katong tog maglabing-labing. Katong mga taas-taas nga pangidaron akong gihangyo nga paggamit mo ining turbo aron namo nga makatumar mo ining turbo nga ang inyong tabadidoy nga active na sagbalik mag-live making kini gamit og turbo. Oh, turbo supplement for men. Mapalit sa mga butika nationwide.